total blackout ug dili pa masiguro kung kanus ang mabalik ang kuryente tungod sa kadaot nga gibilin sa Super Typhoon Yolanda. Negros Panay Grid nabugto sukad kaganihang alas 2:14 sa hapon. Mga tao nga nagbagahe sa magbakod nga pugos diyang mihunat ang kinakusgan nga hangin sa bagyong Yolanda. Usa ka tawo gianon sa baha, way nakatabang tungod sa kakusog sa bulog sa tubig. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ining atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatid namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, sayong namukaw sa Giwan Eastern Samar si Bagyong Yolanda kay may landfall kinig kanyang alas 4:40 sa kadlawon. Sa ikatulo ning landfall gikuso-kuso ug mayo ang lalawigan sa Sugbo. Ilabi na ang norte o uban pang mga silingang lalawigan. Nunot niini total blackout ang nahitabo kaganiya sa dihang nabugto ang transmission line sa Negros Panay Grid mga alas 2:14 kaganiyang hapon. Apan kaganiyang mga alas 5:11 nahibalik ang kuryente sa pipila ka bahin sa Sugbo dinhi sa mga portion sa Barangay Calamba, Ermita ug Careta. Mga clearing operations ang gihimo karon sa VECO alang sa pag-ayo sa mga poste sa kuryente nga naapektuhan sa bagyo. Andam na ang mga sakop sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa paggahimuon nga clearing operation sa lalawigan. Matud sa pangu sa niini nga si Neil Sanchez, iyang gibahin ngadto sa duha ka teams ang iyang mga sakop nga mo'y mutubag sa panginahanglan sa amihanan ug laing habagatang bahin sa probinsya sa Sugbo. Tagtulo ka chainsaw ang dala sa matag response team aron ilang magamit sa pagpamutol sa mga nangatumbang kahoy. Nibisita kanila sa command center kaganyang buntag si Cebu Governor Junjun Davide. Dinhi sa dakbayan sa Sugbo na stranded ang pipila ka mga call center agents nga nagtrabaho gikan sa graveyard shift diyang wala na sakinan nga mabiyahe tungod sa kakusog sa hangin. Delikado ang pagbiyahe kagniha diyang ang kadalan na puno sa mga dagkadaiyang mga butang nga gipadpad sa bagyo. Andrea Patenia, Sugin Limi. Usa sa mga unang girespondihan sa mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office, mao kining dakong kahoy nga natumba dinhi sa sitio Garahe, Barangay Busay. Natumpag kini sa luna sa pamilyang Dabuko nga miresulta sa pagkahagsa sa ilang kural. Dakong pasalamat sa pamilya nga di ilang balay ang natumbahan tungod kay madatugan unta sila. Pagtuo lami og kanang sugod na putol ang kahoy ba. Paduang man diri sa amo pagbangon na mo kayo. Ting dapuas kayo gid mo tungod aning biko. Moy amo na ko anan niya pagtan-aw na mo di naman may kagawas. Natumbahan sab ni ining poste sa VECO ang usa ka jeep nga gipark sa maong lugar. Bisan asa ka mulingi nagkalain-laing danyo sa Cebu City ang makita tungod sa bagyo. Sa Fuente Osmeña Circle nangatumba ang mga kahoy ug wa sab naluwas kining giatngan sa tanan matag Disyembre nga mao ang giant Christmas tree. Gisirada ng usa ka bahin sa Osmeña Boulevard tungod sa padayong pagkatagak sa mga debris gikan sa usa ka dakong condominium dinhi. Pipila ka bahin sa atop sa Abellana Grandstand gilupad sa hangin. Bisan mga dagkong kahoy sa Cebu City Hall nangatumba sab ug gani naigo pa sa usa sa mga niini kining nakapark nga sakyanan. Mga sakop sa CCDRRMO ug kapulisan ang nagtinabangay sa pag-clear niini. Dinhi sa Barangay Guadalupe, halos di na makitaan kining usa ka sakyanan human matabunan sa natumbang kahoy. Sa Andres Abellana Extension, di maagian ang daan kay nagbabag ang natumbang kahoy. Nangatumba sab ang mga kahoy ug poste sa North Reclamation Area ug daling miabot aron paghipos niini ang mga sakop sa DPWH. Kining atop sa usa ka gasoline station, nagsayaw-sayaw na tungod sa kakusog sa hangin. Samtang dinhi sa IT Park, stranded ang mga call center agents nga gikan sa ilang graveyard shift. Matud pa bisan og mideklarar na ang City Hall og work suspension kagahapon, business as usual gihapon ang ilang kompanya.
Kung amo out is alas 6 man, o alas 7 sa buntag, and then mga ultrason, mga 2 hours na gyud. Sa mga evacuation centers, grabing kakulba ang nabati sa kapin 17,000 ka-evacuees sa Dakbayan. Matud pa ang Ginoo na lang gyud ang ilang gisaligan. Gani among namatikdan nga kadaghanan kanila nagbitbit gyud sa imahen sa balaang bata. Kalang na, nervyos ko. Oo, madaling buhat ka rin. Agampo ako. Agampo ko din sa Santo Niño. Pero mo na lang yun mong mabuhat. Mawara ko. Kaya, di sa mga kakipaggawas, hangin kayo. Apan kung dunay mga namakwit, doon naghihapoy nagpabilin sa ilang mga panimay, bisan og nahimutang sa peligrosong lugar. Kung ingon ini na ang gikusgon sa bawd, bisan og hunas pa ang dagat dinhi sa barangay Pasil, unsa na lang kahaig abot sa taob unya. Gani ni pahimangno ang pag-asa nga ang storm surge nga hatod sa bagyong Yolanda posibleng muresulta pa sa pagsaka sa gitason sa bawd ngadto sa 7 meters. Apan taliwaning maong sitwasyon, doon nagyapoy daghang mga individual nga nagpabilin dinhi sa may baybayon. Atong hinabion ang usa nila, sir. May buntag, Sir Edwin. Oh. Nganong napabilin man gyapon mo diri? Sa among mga bahay lagi, basig mga kadlat ng masin, kawaton, ang mga butang, mo na nga, pabili, di na madaaw. Lotsan namin. Ato namin sa evacuation center. Ano inyong mga pamilya, sir? Wala sa school lagi, safety na namo. Akamo lang nga, mabatay para mga bahay, mintas na di pa kusog kay hangin. Apan mi pahimangno ang mga opisyales sa barangay nga mahinumduman unta sa tanan nga ang bili sa kabtangan di gyud mo patigbabaw sa bili sa kinabuhi. Samtang dinhi sa command center sa Cebu City Hall, 24 oras nga nagmonitor ang mga sakop sa CCDRRMO aron pagdawat og mga reports kabahin sa mga danyo sa bagyo aron ilang marespondihan. Ang mga sitwasyon sama niini nagpamatuod lang nga alang sa mga Pinoy, mo'y bisan unsang matang sa katalagman nga makababag sa spirit of bayanihan. Andrea Patenian, News 5. Didto sa amihanang bahin sa Metro Cebu, sagad sa nagkaproblema nga mga lumulupyo ang nagdumili sa pagbakwit. Sagad kanila nakahukom na pagbiya sa ilang gipuy-an dihang mihapak na ang labing kusog nga hangin. King Perez, Suginlimi. Sa lungsod sa Compostela, sa Dakbayan sa Danao, sa lungsod sa Carmen, mao kini ang misugat sa News 5 sa wa pa miabot ang mata sa bagyong Yolanda. Bisan pa nga wa pa misud ang mata sa bagyong Yolanda diri sa Subo, maor na kini ang kahimtang sa barangay Kambanay, Dakbayan sa Danao, kundi sa tumakita sa akong luyo, dili na maagian kining dalan tungod sa mga nagbabag nga mga nangatagak nga sanga sa kahoy tungod sa kakusog sa hangin. Ug gani kaganihang kadlawon anaay ni agi kuno nga buhawi diring dapita, ug labing dakong problema karon sa mga residente kay dili na sila makaagi tungod sa highway tungod kay nagbabag kining mga sanga. Sama nining nong Nimiso nga inay maglikay sa mga sanga na tanggong hinuon ng sakyanan ini tungod sa dagkong lapok. Mugawas unta siya pagkuha sa iyang pamilya aron mo bakwit. Dugang pa niya nga daghan pang pamilya ang wa pa makabakwit atol sa pagsugod sa uwan. Hanggat magbulot ang kadang hangin nga nagtuyok pa niya. Murag muto na ang lubi na balik siya sa og di man siya kasagaran sa hangin-hangin lang sa lukan punuan. Naman gibali man tug nga. Nya nalagpot og layo. Atol sa bagyo, Wasap ka ikes kini mga tindahan at bangsang Mitsunoy diri sa Danao, kundi nangagusbat ang mga atot ni ini ug hangtod karon gikuso-kuso ug gyapon ning mga atot tungod sa kusog nga hangin. gani usa ka multicab dito sa barangay Sabang ang natagakan sa punuan sa lubi ug daling gidala ang driver sa tambalanan. Atol sa bagyo na abtan sab namo ning mga residente dapit sa dakong sapa sa upper poblasyon nga namakwit atol sa kinakusgan nga hangin sa bagyo. Gisiguro nila og dala ang ilang mga binuhi nga baboy. Tama ining mga residente nga nanawag pa sa ilang mga silingan nga mobakwit samtang di pa hingpit ang pag-awas sa sapa. Karon nagsimig tanan sa mga balay mga kwan og delikado mo gi kuan niya ipakuan kay napay kusog mo. Hinungdan nga nagdali-dali og bakwit ning usa ka pamilya nga namuyo ilawom sa bridge. Nagkahinay na ang hangin diri sa boundary sa Liloan ug Compostela. Apan lang gikabalakan karon sa mga residente kay hapit na mo apaw kining sapa ning dapita. Gisugdan na sab ang clearing operation sa mga nangatumba nga mga kahoy. King Perez, News 5. Sa lungsod sa San Remigio,
mga mananagat nagdumili sa pagbiya sa ilang mga pump boats ug mga sakyanan sa panagat. Sayo kaganinang buntag diyang wala pa musulod ang mata sa bagyo dito sa mehanang bahin sa Sugbo, mga mananagat nag-apong sa ilang mga panagatan nga gitago dito sa pantalan sa Agnaya. Sa report ni Jinky Barrio sa News 5, nagdumili pagbiya ang mga mananagat bisan og nangabugto na ang pisi nga ilang gigamit sa paggaid sa ilang mga sakyanan sa panagat. Apan sa pipila ka oras nga paghapak sa kusog nga hangin, nawala ang communication facilities sa mehanang bahin sa Sugbo. Nangatumba ang pipila ka mga kahoy ug babag sa kadalanan. Ang lungsod sa San Remigio mao ang usa sa mga lungsod nga giagian sa mata sa bagyong Yolanda.